Mga medical supplies o hospital beds nga naisama nas mga basura ang gitanugan sulod sa Cebu International Convention Center. Samtang laing mga school supplies ang natanggong sa CICC nga wa mahatag sa matunghaan sa lalawigan sa Sugbo. Ano ang report? Mao kini ang mga hospital beds nga nangakalabira na. Nausay ultrasound machine ug uban pa maikipo nga gipang abugan ug gilawa-lawaan na. Gipang sulod sa garbage bag kining nagadayang medical supplies nga nahisama nas mga basura. Sa pikas lawak, nangakayag na usab ang nakadayang hospital supplies. Tuig 2016 pa kuno gibutang sa CICC ang naasoy mga supplies apan wa gyud mahatag ngadto sa mga tambalanan. So kaning mga nakastock karon diri, matawag nato nga mao gini pinaka gamit jud siguro kayo. Do tanan gamit pero kani ang pinaka in demand sa mga pasyente sa mga tambalanan, no, makasiri-siri ang uban pagpangita niini. So kung na-distribute lang ni mga usa ni gamit ani mga catheter ug uban pa, no, nga gamitonon kayo. Munta napahimos ni sa mga nagkinahanglan ng mga pasyente. Ito mga less privileged na ito makaigsuunan din sa probinsya sa Sugbo. Sa kuan ni sir, sa PHO. Okay. Kung sa ipoong nila? Ilang segregaton. Ay kuan nila kay ilang ikuan doon na ba yung mga kuan na nga expired na. Matod ni Bernard Calderon, ang OIC sa PGSO, nga mga donation kuno ang naasoy mga medical supplies alang sa mga nabiktima kaniadto sa bagyong Yolanda. Gibasol niya ang kanhi na manuan sa ilang buhatan sa pagpabaya hangtod nga wa mapusli ang naasoy mga butang. Ay nasyak sa ko sa naitabuhin nga naapa ni siya. Tanan diya sa CICC nga nung naapay mga items diha, nga nung mga importante nga mga butang, some of those kanang Yolanda pa, mga donated nga magamit unta sa mga hospital, kanang mga hospital beds, at unta mahatag nga itong kay dagaman ta mga hospital dito sa probinsya, the 16 district hospitals. Sa pikas bahin na napausab sa storage area sa CICC ang kinarton nga medical kits nga giprocure sa Kapitolyo ni adtong tuig 2017 pa. Kini ang medical supplies nga nagihapon diri sa storage area sa CICC. Muna ang medical kit. Then sulod of course ang mga kagamitan o niya apil na ning BP aparatos. Magamit pa hinoon kining naasoy mga medical kit. Wa masayod ang PGSO nga nung wa man kini mahatag sa mga BHW sa lalawigan. Wala na mutingog sa Provincial Health Office sanglit wa naman diha ang kanhi nagdumala nini. Sa pikas bahin, gawas sa medical supplies, aduna usay nagtipunog ng mga educational o school supplies sulod sa CICC. Mas daghan kini itandi sa gipatimbang na sa junk shop. Gawas nining mga nakaripak na mga school supplies na nasa sulod sa bag ready for distribution. Doon na pa'y mga school supplies nga kinahanglan pang i-repack. Sama nining mga Crayola, papel, notebook, o well, kining bag o niya folder. So basically mo ni ang kitakda untang ipangapod 2017 panin na procure apan wa pa ma-distribute hangtod karon. Gitigom pa sa PGSO ang kwintada sa tanang mga butang nga anaa sulod sa CICC. Ang katong mga school supplies nga wa ma-distribute, amo itong ikuan, panghatag to nato sa mga eskwelahan. Per instruction ni Gov, nasa inisyal nga to sa Danao. Samtang, gikahugno ni Governor Gwen Garcia dihang nasayran nga nausik ang mga government resources nga dako na unta kaayo og ikatabang sa mga Sugboanon. Giimbisigahan na karon ang naasoyng mga isyu. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.